Imahen sa Birheng Maria nakita kuno sa usa ka punuan sa Cacao sa Zamboanga City. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, gidugok sa mga debotong Katoliko ang usa ka barangay sa Zamboanga City, human giingong nagpakita ang imahe ni Mama Mary sa usa ka punuan sa Cacao. Adunay nagasindi og kandila, naghalad og mga bulak og nagbutang og tubig sa gituoang imahen sa Birhen nga si Maria o Mama Mary sa punuan sa Cacao sa Zone 1, Barangay Tulungatong sa Zamboanga City. Kini human mikatag sa social media ang giingong pagpakita sa imahen sa Birhen sa maong punuan. Ang uban mipamatuod nga naayo kuno sila sa ilang balatian human nagpahid og panyo sa imahen o gilapat sa parte sa lawas kung asa dunay gibati nga sakit. Uy, birhen man na, pero hubag na akong tiil. Daan. Kay doon nagutok kasi mana. Nibalik nyo midirig alas 5, sir. Gagawas nyo lang tubig gamay lang. Akong giingon ana, oh. Kanawa na uga. Hubag kaya ni. Ataas yo sir kay ta creo tiene milagro para pwede taminyo adaliba kundi minana kay hindi ba ileta pwede kamina pati hindi tanto ta pwede mira. Lakip sab si Noli Candido, residente sa Barangay Talon-Talon. Kinsa miampo nga maayo ang samad niya sa paang nga gitahi human maigo og sin. Dating namin dito, mayroon man yung punuan, tapos may oil, nilagay ko dito. Pagkatapos mga ilan minutes, parang may natulo man dito sa paa ko. Kita ko parang yung mga tubig siguro nakalabas. Ang kanina, hindi naman ganyan ang paa ko, ngayon, makaganyan na oh. Galing pa ko sa talon-talon, pero kanina masakit yan. Pero ngayon, naganito na. Nagpakita og dakong pagtuo ang mga Sambuangenyo na makaayo sa ilang balatian ang milagrosong imahe ni Mama Mary nga anaa mismo diri sa punuan sa Cacao. Busa padayon sa pagdagsa ang mga gingong deboto diri mismo sa lugar. Si Rosalyn Ebol ang unang nakakita sa imahen sa punuan sa Cacao nga nahimutang sa likod sa iyang tindahan. Nagluto man gud ko sir og ribos house saging. Tapos paglingi na ako, nakakita ko og santo, diri na sa punuan sa Cacao. Tapos nag-ingon ko sa akong anak, tan-aw nimo siya kung santo ba sa imong tan-aw. So, ingon siya sa ako, ay siya, oo, santo. Tan kuan lang tayo nyo kunal mga hente, tan decide lang yung mga hente, numalan sila ase pahit na bariga para nakara, abaho lang del pies di suyo unde tan tubo tel agua. Pati el di mio tapidyo kanila, el tan oper lang yo, kandela, flores, bawal kumigo, sen. Sakop sa Our Lady of Mount Carmel Parish ang Barangay Ayala ug Barangay Tulungatong kung asa nahimutang ang maong punuan sa Cacao. Matod sa simbahan, gikinahanglan pa nga imbestigahan kini pag-ayo una madeklara nga milagroso ang panghitabo. Actually, the investigation pa largo investigation. So, right. Anybody could claim a miracle or something, and then it turned out to be natural phenomenon lang. Opo. The first step is El Paris Treatment Investigation. So, Alright. after investigation, ang blali ko na lubis po, and then si tiene kayo mga proof, then the El Bishop will send another team of theologians para mag-inspect ko na ese. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Sara karong orasa padayon gihapon sa pag-abot sa mga debotong Katoliko diri mismo sa lugar. O gatong makit-an nga padayon gihapon sila sa pagsindi sa kandila o kung atong tan-awon dito parte ilang ginapahid ang punuan kung asa ganin na ay imahe ni Mama Mary. O mituo sila nga kaning tubig nga naa mismo sa imahe makatambal kuno sa ilang mga balatian. Sara, nagkalain-lain ang mga pananaw sa mga katauhan dinhi sa Zamboanga City kalabot sa pagpakita sa usa ka imahe ni Birhen Maria ngadto sa usa ka punuan sa Cacao. Busa malaumon ang mga katauhan nga masugdan gayod ang investigasyon sa simbahan aron masuta ang tinuod nga status niini nga panghitabo. Sara? Inunsab no nga paungtan-unta nila ang lugar kuno galing basin dunay mudagsa pang mas mudaghan pa
ang mga deboto nga muanha dinhang lugar. Daghang salamat, Efren Mama.